Panultihon Kapitulo 1. Ang bili sa mga panultihon. Kini ang panultihon ni Solomon, anak ni David nga hari sa Israel. Kini mao ang panultihon makatabang kanimo pag ila sa kaalam ug sa maayong tambag ug sa pagsabot sa mga panultihon nga lalong ug kahulugan. Makatudlo kini kanimo unsaon pagkinabuhi sa hustong paagi ug sa pagkamatarong ug sa pagkamakiangayon. Makahimo kining maalamon sa mga walay kasinatian ug makatudlo sa mga batan-on sa pagkaaptik sa hunang-huna. Makadugang usab kini sa kahibalo sa mga taong maalamon ug makalamdag sa mga may kahibalo aron sila makatugkad sa tinagong mga kahulugan sa mga panultihon ingon man sa mga suliran ug tigmo nga sagad ipangutana sa mga maalamon. Ang tambag alang sa mga batan-on. Ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam ug nagdumili sila sa pagsabot. Anak, pamatiya ang gitudlo kanimo sa imong amahan ug patilunghugi ang kisulti sa imong inahan kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong ug mga medalyon sa kwentas. Anak, kung tintalon ka sa makasasala, ayaw pagpadala kanila. Kung moingon sila kanimo, sige mangita tagpatyunon, mangatang ta sa mga walay sala aron masadya ta ug sama sa Siol tukbon nato sila ug dili gayud nato biya ang buhi ang atong mga biktima. Mangita tag mga bahandi ug punon nato ang atong mga balay sa atong kinawat. Sige, uban ka namo ug bahinon nato ang tanan natong kinawat. Anak, ayaw gayud pag-uban sa mga tawo nga sama kanila. Pagdikay kanila kay andam sila kanunay nga mubuhat og dautan. Andam sila kanunay nga mupatay. Kaawang lamang ang pagbutang og litag kung nagtan-aw sa imong gibuhat ang langgam nga buot malitagon. Apan ang maong mga taong naglitag lamang sa ilang kaugalingon, ang ilarang kaugalingong kinabuhi maoy ilang malitag. Mao kini ang dangatan sa nanginabuhi pinaagi sa kabangis ug pagpanglimbong. Sila ra ang nagunay tapos sa ilang kinabuhi. Nagtawag ang kaalam. Pamati, nagtawag ang kaalam diha sa kadalanan ug sa mga merkado. Nagsinggit kini diha sa ganghaan sa mga syudad ug sa tanang dapit nga tigumanan sa mga tawo. Kini ang iyang giingon. Nga buang-buang, magpadayon na ba lamang kamo sa inyong binuang? Magsigi ba lamang kamong bugal-bugal sa kahibalo? Dili na ba gayud kamo makasaboti kamo sa akong pagbadlong kaninyo? Hatagan ko kamog maayong tamba ug ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. Nagsigi akog tawag ug dapit kaninyo apan dili kamo mamati ug wala lamang ako ninyo tagda. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa, katawan ko lamang kamo kung abuton na kamo kalisdanan. Bugalan ko kamo kung abuton na kamo kalisang. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala og alimpulo sa kalisdanan ug tungod niini magantos kamo ug maalaod. Tuwag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitawon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay wala gayud ninyo gamita ang kahibalo ug kanunay kamong nagdumili sa pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo. Ug kay wala man gayud kamo mamati sa akong tambag ug magtagad sa dihang gibadlong ko kamo, angay kamo magantos ug basulan unya ninyo ang inyong gibuhat. Ang mga taong walay kasinatian mamatay kay dili man sila mudawat sa kaalam. Ang mga buang-buang, mga laglag tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. Pan ang mamati kanako, makaangkon gayod ug seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya'y angay nga kalisangan.